Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Manaog na ka na eh. Pundo na. Pagkigisulti pa ko nimo. Mahitungod sa unsa na eh. Gipakauwawan ko nimo. Giyon sa matikas pagpakauwaw. Gipakita nimo ang matuod mong kinaiya nga dili ka mutahod nako. Nay, Gipabati nimo kang bong nga supakira kang pagkaanak. Ha? Gihatag na imo pang gibalibaran? kung akong dawato nay. Unsay bugti. Ha? Unsay bugti? Kung dawaton ko ngong kantidad. 1 million. Unsay bugti. Ha? Angay ba kong gantihan o 1 million? Wa pa mo ko'y performance yung office. Imagine ako na nay. Kung ang taong mo hatag ang kantidara, dili ka na si magpaabot og bawas? Ha? O sabi akong ibawas yung paghatag? Ang akong lawas? Asina, Huna-huna ako nanay. Sorry, nay. Tingali, sobra sa akong imahinasyon. Mahimong sayop ko. Pero way laing nasod sa akong huna-huna. Kung matinuod man po ang ilad kong huna-huna. Bamahala nagmamaligya kog ice cream, dili na ko ibahilong akong pagkababay. Sa maong kantidad na itsona. ngilad ka lag huna Asina. Kung ngilad man ay, sorry, Asina, di na ko mo trabaho. musamot ka palaguton gyud ko nimo. Pagkaawawan gyud ko nimo, ha? Kung mao, gusto ka mo trabaho ko? Mutrabaho ka, leche! Sige na mo trabaho ko. Pero, basin og magmahay ka na Unsa? Kung ganang magbahay man ko. Basin mo abot niya ang higayon, nga dili ka gyud makauyon sa akong trabaho. Asina, Ay kabala ka na o trabaho gyapon ko. Sinawad ka butong? Porte tinura. Kulatas bayalan taon. Kay sobra kawog. Na, pastilon, no? Kung di na maka-adjust si Alan siyang kayimtang butong na ibaw ka, sultihan ta ka, maparehas gina siya sa pila ka tao nga kumagitan diya nga baglakaw-lakaw, dapit sa may Santo Rosario, buringit ta kaayo, nagpilit ta ng buhok, unya, Jesus ginoo ko, tanaw na ko, maraga, kana sa Alan, mabuang gina. Purbida. Kuyog sila isyot. Mao dyan na. Mao sa yung gibalak anak ko doy. Piday. Ilingawan na. So pa ikaw? Suroy. Dadanas kidlap-kidlap. Ano? Ano ba? Kay, ibay mahinongdan na problema tungod ni tunang nawagtang, di ba? Lingaw mo sa alon. Dili gani ni mo na lingaon. Sultian da ka. Turiring dyan na. Motoriring na. To no sakto ka da. Basi na ingon anak kay gibagtukan. No? Ha, sakto da. Ate pero unsay gi bagdukan ha? Unsa biya ka? Kanang di ka gawas. Mastak. Mubagtok. Na. Gibagdukan Abi na kung si Alan gibagdukan. Tonto gibagtukan. Di ba? Dahan kita na. Ako, butang kamao ko. Na dili na mabagtok. Purbida no. Ang di bagtok-bagtok ako. Doon kayo na kaya Kapoy sa di mo kapoy. Sorry kayo nga kaan ba ka nang mawatay kasakyan man. Problema nung kasakyan Gamitan ng motor na ko. Wala gamit ang motor na ko diya. Mo ba? Apati kayo ato bisya kusa.
Ay, nga. Oh, kana. Sige, ato ka. Nakanto ka dito. Wow, kung kala pa lang di ako. Sabi aran siya. Lingawan na sa alan. Abi ni mo, salti ang biyati ka butong, no? Konsensya biya ko sad. Ano naman? Tungkol kay, kuan ka nang, tanaw na ko ba, wala na sa alan. Outside, di ko lambo na ginasya ni Chuna. Luwi ka ko. Mga ba? Mauna. Hibaw ka, tanaw na kong Chuna rong panahon na. Mura nag-rain na. Queen of the Kingdom. Nanas mga maayong kamot ni Bong. Mga ba? Hmm, Purbida, no? maulagi. Nag-ipon na sila sa tune ng Sibong? Hawa pa nung kung makasuta niya, pero taga-tagag feedback. Oo, sige. Palihog ko sindoy. Si Sindoy man eh. Oh. Hello, Sindoy. Hello, Chuno. Sorry, Samo ko. Nga naman. Kuan magud ka ng kami bang LGBT ba? Kuan kanina plano lagi mi nga doon na may team building. Magsolicit ka. Ay, gaunahan dyan ko nimo eh. Gaunahan dyan ko nimo, Chuna. Klaro na kay sputtered, oy. Asa mo mag-team building? Mo lagi ka lang ngita lagi may asang maing area. Oh, ari na lang mo sa mong mountain resort. Unsa? Kano sama na, Sindoy? Kuan, this coming Sunday. Ari mo sa kong resort. Pila mo kabuok? Kuan agad kining mga napo rami. Oh, sige. Diri mo sa kong resort. Half ra inyong bayran. Hello, no. Ay, tagpila man di ay. Tag 1-3, pero room. 1-3 per room. Sige. Pero, asa na dapit? Nasa Facebook. Ang buwang prinsa gamay ka na ang kagwapo na ko pangus na ni. Incline na rin mong laon. Buwang Ay, hindi klaro eh. Gwapo gyapon ka. Sa gay. hasta buwang nung ko itong tigili Dilmar papultahan tani. Mamatay ka ko sa amin. Matay ko sa amin. Pina. Kanin kuyog ta? Asan? Hangin lang. Kuyog lang tagot. Bahala na kasa ta. Asa lagi? Basta kuyog lagi na ako. Suroy ta. Kidlap taon na mahal ang tingali dali pa. Ay, subla ka. Ako'y taya. Ikay barko. Yaman Tayas ra. barko. Ikaw ang bahala sa mutso de ka. Nindo tri kay dim light kayo, di ba? Ari dali. Kidlap kayo, di maklaro kayo. Dali. Dapin na tayo, padapin ta. Dali. Lingkod ba? Lingkod. Okay, salamat. Dala ta. Dinila to. Na yung mga babae naglingkod sa mga bangga. Oo, da na. Bila-bila pa. Muli kita gitintal. O siya to, sir? Beer? Apple? Apo. Alan. Kaya na kong pinangitan ni mo, Apol. Alan. Please, Len. Ay, lagli kayo na ko tao. Gisulti na tao ko ng ulo. Itawang ka na ako. Okay. Lingkod. Waitress. Yes, ma'am. Beer. O pulotan ha. Palihog lang, pagdali. Okay, ma'am. Bye. Yamat rin yun eh. Oh. Ikay mamasang din ni Paul. Trabaho lang butong. Bidahawag yun na ba, no? Mag-aabot ha. Tinagin ka sa kay motor. Kay ni Aro yung kastubangan na mo. Butong. Trabaho ka, Apol. Alan. Hunlag yung pamilya na ko tao. Sorry, Alan. Ako, sultingan na ka. Huwag ba yung ko magtuong na kasa kung imo sa akong asawa? Alan. Mangi taong ko pasubuti tsuna. Uwa taong ko makasa. Dili maminaw si Chona, Alan. Pero, Pero, kadiyo tagod Paul. Prank ka lang ha. Saman, may natabo ba yun ninyo? Uwa, butong. Wow, ikaw ba hinungdan mong kagilang pupuyo? Ikaw, Paul. Kakasubok ko. Pahinaikin lang na ninyo. Ha? O si Mot, duway pasabot. Puslan magdududa siya na, no? O sila Athena sa nagduda? O ang mga tao? Tinuda na ninyo, tibuwasan na. Huwag yung problema na ako. Okay, rikikik. Uy, bay, kanunguga ha, bayalan. Okay, mga sapol, pag ninyo mo. unsa?
Iyano raman kayo niyang ihatag ang 1 million pesos. Unsa may source of income ani niya? Kung sama pa kong nanay, kangkang ng kamot sa pagdawat sa 1 million. Pero, dili gyud katuhuan. Iyano ka lang mo hatagan ang kantidara? Unsay kapalit? Wa na ni trabaho taon. Luoy kayo. Pero may lang magubog-hubog. Apit bang disgrasya? Gulat na taon ni siya taon na tungod sa kaubog. Mao ba? Oh, or sa dili madugay pol, makita na ko sa bayalan taon, nagsuro yung diskulon. Bulingit na kayo. Way kaligo. Gisi, purol. May lang dunay purol. Nya ko ray purol. Tabyog taon, purbida. Alan, ay nabuhata, uy. Bol, Di na nam trabaho, di na nam ligyag ice cream, di na mag-reflex, sige lang tao pundos bay. Tadhana na itong busilyas pa'y tiruayin dito sa buha. nauna. Dawatan ni Alan. Oh. Gusto naman na ginunol ni mo. Akong tabang nimo. Nakonsensya ko. Kaya kung dili patungod na ako, dili maingon ini imong kinabuhi. Bol. Dili ta kapasagdan, Alan. Og ayaw na lang yung paglaom ni Chona. Bol. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!